Aksyon Balita! Nagpanayag og kabalaka si Negros Oriental Vice Governor si San Fritz Diaz sa limitado nga access sa mga estudyante sa college education ilabi na sa Negros Oriental State University kung Norsu. Matod pa ni Vice Governor Diaz ang Norsu kaniadto gitukod isip usa ka eskwelahan para sa masa, usa ka institusyon nga makatabang sa mga pamilyang dili kaayo makasalang sa paggasto sa tunghaan. Ang ako na po doon na ipanghingusga, Norso, history sa Norso is CBPC. Okay? Sa una, that's a school for the masses. Kato di ka afford ba? But sa kadagan ng tao karon, may limit ang Norso. So katong di kasulod sa Norso, because as I've observed, ako ka ato sa Norso main ha, because before I will give my privilege speech next week or kung matagag oras, Apan, iyang namatikdan nga tungod sa limitado ang slots o istrikto usab ang selection process, gamay lamang ang makasulod nga og maka-enroll sa universidad ilabi na sa Norsu. Gipasabot usab ni Governor Diaz nga bisan pa og taas ang kalidad sa education nga gihatag sa Norsu, kinahanglan usab nga mahatagan og ginaganon sa mga estudyante nga makapadayon sa kolehiyo. ako pong pangutanon ang ilang bahin. Pero nakita magud nako nga dili makiter na sa Norso kay limited ra ang ma-enroll tungod sa selection process. Usa ana selection process. They have the best engineering. That's quality education. But ang nawala na pud nato ang quantity of professionals. Dugang pa niya nga ang mga estudyante nga gikan sa layong nga lugar mahimong dili makakaya sa ilang pamilya gasto boarding house, pagkaon og tuition uban pang pang-school expenses. Kay katong anak labandera o anak o farmer, mangilisda, makatrabaho raman sa una. O sige, patagaran ni mo 10 pesos mo aton mag-eskwelahan. Kani, tungod sa limitado na ang mga Norso campus, gamay nilang mag-eskwela o gamay nilang maka-enroll, ang Tagalagyo, di ka afford og series kada adlaw, boarding house, kaon 3 times a day. Samutang plus tuition, plus project. Dili makaya sa ginikanan. Panig Vice Governor Diaz, dili lamang high school o senior high school ang tumong sa edukasyon kung dili maghatag oportunidad nga ang makabatan-unan mahimong professional. There is a program of DepEd nga katong mga wala ka eskwela, ato yung ganyo may eskwela, di ba? So para gamay ang out of school youth. But education will not stop on high school or senior high. Dili na mo yung objective na to. The objective, the students to become professional. That's our objective. And ang nindot kay programa ang DepEd, paano dili sa college level, wala na tayo kuan, hantod maprofessional, wala na tayo pakialam. Kang pa sa Vice Gobernador, gihatagan og gibukaton niya ang daghang pamilya nga kabus. Ang edukasyon mo lamang ang labing bililhon nga mapasunod sa mga ginikanan ngadto sa ilahang mga anak. Kaya di ba yung sa mga katigulangan, wala may yuta, wala may mapabili ninyo, edukasyon ragod ang mapabili ninyo. And education now is very hard to get. Hard to achieve ang edukasyon tungod sa kalisod sa panahon. Now, ningon ko sa akong mga kauban, kaya ako, magpalaban man ko gobernador, kung manon sa ako diri, ato na po kong gobernador. I always admire local government to have, karon sa una, sa Shaton, na gitawag Shaton Community College. So katong mga helper, naka-eskwela, magabi-gabi gani eskwela, nga maestra. Katong mga housewife na professionals. So if og na ay wa naman tayo sa Norso kay parang nag-PUP, State University naman sila. Di ba? Pero ang bottom line diya, ang naka-benepisyo sa yuta sa gobyerno ang Norso karon, di ba? Because before sa una gidonate naman ang mga yuta para na tay community college. So karon nagkadako naman if natay quality, natay matap 1 o top 10 nga maayo nga engineer o naaputay 20,000 wala kang mag-eskwela, it cannot balance dili makabalance sa ekonomiya sa Negros Oriental. So ang ako ra karon kani nga lisod man ni sulbaron, pero I always believe nga kaning untang atong katungod nga the right nga makahumag eskwela unta nga makahuma mura gud ni kuat sa mga ginikanan nga makahuma ni mga anak. Kay ako pati ko professional, akong anak wala na professional, matay po kaayo, di ba?
Kami na lang na makatrabaho, maprofesional. Tungod ni ini, plano karon ni Vice Governor Diaz nga hisgutan sa Norso ang mga posibleng paagi aron mahapalapad ang access sa higher education na ang posibilidad sa dugang extension campuses o paggamit sa mga yutang mahimong ikatampo sa gobyerno. Iyang usang gipamatuod usab niya nga dili tanang kinahanglan nga magkuha og parehas nga kurso kung mahimong tan-awon ang pagpalapad sa programa sama sa agriculture, teacher education, criminology uban pang mga kurso nga makatubag sa panginahanglan sa probinsya. Istorya ko sa Norso, unsay pay mahimo nato mapiga pag yun na diya kay butang nato limited ra gyud ang slots kay grabe screening process. But unta natay mga other way ba nga dili na istriktohon ang agriculture, kato mga teacher, criminology, dili na kaayo istriktohon ang kuan. Kung pwede po makatabang mi, unsay pay matabang nato sa national government, unsa ato matabang nga ma-expand siya gamay. Makapangitag yuta ang province, tukuran og another extension nga makiter gyud tanan. Kay may na lang sa ang eskwela kay wala ka kung mag-eskwela, kung mag-agriculture dahil na, di ba? Kato kung dili kayo lisod nga mga kurso nga naras lewe kay not to kuan ha, na-cost ka sa unang panahon gamay ra estudyante. Ang MDC Metro Dumaguete College wala estudyante kayo, but look at them now. Usas pinakadakang estudyante. The reason ana ay TESDA nga murag subsidize. Second, katong di ka afford, dili gyud sila paingon kay 10,000 na may tuition. Di ba? Pero Tusca is doing good of their RadTech. Di ba? Ang RadTech nila, nindot, di ba? Dili man na matter ang kuan kung sa nga pili tuition nimo, ang mo matter ang student magod og iyang pagpursigi. So karon, this is also outside of our work. Alang sa Aksyon Balita News Update, kinanggapon si Action Man Ronly maing adlaw kanatong tanan. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.